Dili na mi aoy. Lusyang na. Dako nagbangag basta naanay anak. Alisod pod. Di sa mga nakakitag na anay anak nga virgin pa nga bugo ka. Lalaki ka nga buhat pero mura kag walay inahan. Followers ta man unta ka pero nganong mag-message manggig ka sa ako dito sa Messenger. Maulaw ka din ha, mag-send sa imuhang message ngayon ana sa comment section. Let's say siguro wala ka ni gawas sa giti sa imong inahan. Og siguro pod wala kay igsuon nga mga babayi. Siguro ang imong mga pamilya mga alien nga diputa ka. Ang mga babayi nga sama namo natural magbag-o ang among lawas dong kung mga bikat among giti. Og huna-huna wala ka dires kalibutan, ha? Wala nabugo ang imong utok dires kalibutan kung wala ang bayi. Nag-init ang akong giti sa imuha. Sa sunod nga mo send pa ka sa ako ag ingon ani, i-post na ko imong dagway din ha sa Facebook aron mo sikat ka. Ang imong himuon karon idol ha, paminawa ko. Kaligo, limpyuhi ang imong tibuok, kalawasan. Pagkahuman og limpyo na ka, kung limpyo na tanan imong kalag, adto na dayon dito sa punuan sa kamatis, paghikot ug pagbigti.